and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Samtang gitiman ni Jovita ang iyang apo nga si Michael, kalit nga nabati nila ang singgit ni Estela gikan sa kwarto nini. Hubog na usab kini og dito usab sa ilang panimay ni Ido uban ni Rafi nagpebaw ang katabang nga si Inyat gamay na nawag sa babae kang Ido. Today, sir. Nainanawagan ni mo. Babadyo, nangita man. Kinsa man? Kung ang tingalan. Salan ba tingalan? Ay, ito. Mitos. Mitos ay hangalan. Tamis kaayo. Makita ko na mo. Manhi siya. Ha? Muanhi? Oh, mamani ang ingon niya ako, sir. Wow, Dad. Maogi mo anhiri mo? Ayaw balibari, Dad. Gusto sad kong makakita ng bayhana, Dad. Ako'y hukom. O angay ba siyang himuon og ikaduhan akong mama? Siguro kang maunay gisulti niya, Imyat? Nya muanhi siya? Yun lagi, sir. Wa ba yan na makatultol din isbay? At tingali gisundan kaniya din ni Dad. Bangag sa ilong. Ako Ha? lang. Ambot lang. Sige lang. Manawag ko niya. Apa niya lang, Dad? Aron, makailasag ko. Ayaw kong manduay, Rafi. Salan man. Dili ka na mukhaon. Ibalog ka naman. Busog na ko. Sir. May, Bangag sa inyo. mayo ang tatuog. Muanhin ng imet sa? Ang baong babae ba? Kay himbisan ako. Ug angay bang pakasla ni Daddy? Dili na tingani. Gusto magminyo sa sir dong ay. Kadag kag-checks niya. Lupig gani. Tingali ka dong rape. If I know ng imyat, kwarta ray giapas ang mga bayhana. Kahibalo sadyan na si sir nga. Tuntuhon lang gina siya babaje. Mga dili na siya gustong maminyo ko sabay. Nya. Lain pa yato. Siya lang ikaw dong rape. Saban? Kumusta man nimong lablay pa? Aw. Okay kayo nang. Oh. Pero dili sab ko magdali og magminyo nang. Magpahimos pa ko. Oh. Liwat sa na ba kang daddy Ido ni mo? Daghan po og mga chicks. Yan niya daw nga. Pilian nagbuutan dong. Og may kabalo pag atiman sa panimalay. Kana bang badya mga ikabilin og balay og sa maabot yung mga anak. Bitaw na no. May usa kong nagustuhan nga buutan nang. Guwapa. Og kamausab nga mo atiman og panimay. Huh? Pero may tag-iya naman. Bata. Pangitag lain. Kanang walay tag-iya. Aron dili ka makakita og away. Tubig balihog nang bi. Ay, sandali dong. Ay. Okay. Nanawag man ka. Okay, ingog diya ka diri skulahan god. Hain man ka. Dias bay pa. Nga naman. May lakaw man kahataon niya. Naniguro lang kog may nayon ba ta? Gitawag ka na ko sa barkada na to. May na yun, oy. Gisabutan na ko na, di ba? Hayam sa karon. Sorry ko diri skulahan sa imong crush. Nagtuo gud ko nga niya ka. Sira ako nakita ra ko eh. Si Emily. May lain ba kang crush? Nakita ko siya nga naginusara. Wa ang iyang uyab. Mao ba, Kim, ha? Mituman na tingali siya sa gusto sa iyang inahan. Nga likayan kadtong Michael. Palikayan sa iyang mama ang iyang uyab. Kay ako Kim, ako mao'y nagustuhan sa iyang ermat. Halata bitaw bay. Gipili jud ka ni Mader. Kay rich man ka. Sakyan ko lang ng higayon na, Kim. Gastuhan ko na si Emily. Boskon ko na regalo. O kung mahog na sa akong mga kamot, goodbye. Dali na oy. Arita mo pa rin yung istorya. Maghuwat ko ha. Tawagi kung maabot ka na. Sige. Oh, Emily. Emily. Dong rape. Oh. Mao nang ngala ang giingan nimo nga crush kay ka? Minaw di ka na? Klaro magtingag. Dong. Ayaw wag plano og dili maayo sa kababaje. O ka nang giingan mo og Emile. Butan ka ng Emile.
Ayan na binuang ismila. Hoy, nang. Mao'y ati man na ang imong trabaho. Ayaw pang hilabot. Hala na. Kadungog gayad ko sa yagingan. Nga sakyan ang kuno niya ni higayon na. Boss ko, nagregalo. Og siya ko na nagustuhan sa inahan. Hala no, kalay sa inahan. Uy, mamili po di ng inahan ni Emily kurtahan. Doray! Ha? Ay, bahala. Di ko manghilabot sa ilag love life. Kailangan sa pagkibati nga wala ko siya makita. Kahapon pag hinuwa si Michael. Nga nakit ka, napalaka ko. Pero siya ro naman uwag yapon siya makapalit og cellphone or makatawag dayon sila ko. O pag tingali makapalit. Pero anong absent man siya? Uwag kasi may ubos sa gisulti ni Mama. Nga dili siya mo ay nagustuhan ni Mama alang na ako. Ug dili na pasamuko na ako. Mao ka ni hinungdan nga wa na siya mo pakita na ako. Mao ka. Kung hangtod ugma, dili siya mo tawag o mo text na ako. May ubos na gid kaniya. Sabton ko na nga, dili siya matud-anon sa among relasyon. Ug di nasab ko mo tagad niya. Kutob lang ugma, Michael. Makalagkot ka, Michael. Ay, may bangon ka man. Unsa na ikibati mo? Okay na ko, la. Mutungha na ko. Be ko no be, kapul ti ka og dili ba init. Wa na may hilana. Naligo naman gani ko, la. Okay na ko eh. Tanaw. Mutungha na ko, la. Nabala ka ba ko ang tong hilanat ni mo? Duwag yung kaadlaw mo kainit. Nakuyawan ako. Ipadme taon ta ka. Pahuway rin kinanglan na. Unya, tumarog tambal. La, salamat sa pagatiman ako, ha? Uy, pero sa mama mo, ambot ko sa kibuhat ron. Nanirado na sab sa iyang kwarto. Gamitan lang niya ng yawi, la. Kung magsusi ka, sudla lang. Maubitaw nga taguan ko ang yawi aron og mahubog na og manirado sa kwarto. Makable na dayon ko. Ay, di na gyud makabiya sa iyang bisyo si Stella. Nakasabot ko. Nganong naingon siya, anak, la. Ambot nga nung dili man siya malimot sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Naloy kong mama, lula. Og dili angay buhion ang mga taong asama kanila. Angay silang patyon. Ay, Michael, maliit ka na dong. Sige na. Sige la. Og ikaw na may bawang mama, ha? Angay ko nung patyon ang mga tao nga sama kanila. Ay, nalimot siya nga usa kanila. Mao ang iyang amahan. Makaluluoy ka, Michael. Misabot ang akong kauoy ni mo, abo. Hain ka siya. Karon ba ko makapalit og cellphone? O i-encode ko pa ang mga number nga akong gilista. Gusto, suwayan kong susi sa gym. Basin og tuwa si Emily dito. Misalig na si Mama ron ako. Wala ko panitiis sa hilom sa eskwelahan. Pero walang hinuon si Michael. Hi, Emily. Hi. Kunuwa ko masayop. Off na nimo, di ba? Hop in. Ihatod ka. Salamat na lang. Sa'yo pa, makasakay pa ko. Please. Muraglain ang panahon, oh. Dagom. Basin og mauwanan ka. Mupasilong, Gwet. Salamat na lang. Unsa bay akong apan, ha, Emily? Nga muli kay magid ka nako. Dautan ba kong pagkatao, Emily?
May paliton pa ko, Rafi. O kinahanglanon ka ayon ako. Salamat na lang. Sige. Idlas ko na. Buset. Higayon na unta to. Kay nag-inusara na lang siya. Kim, Dugaya ko mo bay. Di ana bidiris sang out oy. Nagsugod na mi. okay. Paingon ako diya. Salamat to, Anasia. May nalang kay yawa si Mama. Ug dinhi pa, malipay pa sa gihunungan kong Rafi. Gusto gid si Mama ni Rafi. Emily! Oh. Emily! Tingog ni Michael. Siya ron. Siya gid lagi. Michael! Michael! Salamat kay naabtante ka. Muli na bitaw ko. Ngano na ibaw ka, migawas na ko. Isultihan ko ni Beth. Kita man siya ni mo nga migawa sa gate. Og tingali ko noog, wa ka ni klase, matod pa niya. Wa na bitaw. Ikaw, ngano ni absent ka duha ka adlaw. Ikatulo na unta ron, ug wa pa ka mo nga. Ngano man? Nasakit ko. Gihilantan ko. Hala? Mao ba? Wa ko makatawag o text ni mo kay karon pagi ko makapalit og cellphone. Sorry nga. Wa ko may baw nga nasakit ka. Maduaw unta ta ka. Duaw gyud. Nakontra mo kong mama mo. Di man ako sa pahibawon. I miss you so much, Emily. Ikaw ready ay. Ako sad. Ayaw na uli, please. Oh, sige. Pero di lang tayo magdugay ha. Tada. Ne taxi, sinyasan ko. Saan na ito, Mike? Oh, Oops. Larga nung. asa ta, Mike? Magdihita. Michael. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!